Lamok-lamok o rambol sa mga batanon na sa sinulog na kuhaan ng video. Anong exclusive report. Kini ang cellphone video nga gipadala sa usa ka tinubdan nga dili gustong magpaila. Nahitabo kini atubangan sa usa ka hotel sa Danis Carrio ning Dakbayan sa Sugbo. Lunes kadlawon, human sa sinulog Grand Parade. Una makita ang mga lalaki nga nagbinaslanay sa pagpasakit sa usag-usa. Naayos sa kababae nga may apil apan kinumo na hinuon na misugat kaniya, hinungdan siya ang pagkahapla. Laing babae ang misuway unta sa pagpugong apan gibaslan usab siya pagwalop sa usa ka lalaki. Matod sa video sender nga nagkainitay ang duha ka grupo nga posibleng nakainom na. Way noon masuta unsa hinungdan sa rambol. Samtang wa pa ma-report sa kapulisan ang panghitabo nga posibleng nahilutra. Gipreyag sa Pangulo sa Kapulisan sa Dakbayan nga ginagmay ang mga panghitabo nga sama nini nga naggumikan sa pag-initay nga adunay kalamigitan sa inom. Thankful tayo dun sa nag-video dun sa isa na at least nalaman natin na may ganong insidente. Pero pala without that video, hindi po alam talaga ng police yun, honestly. Pangalawa, yung mga parties, medyo we actually visited some bars that night and merong mga bars na verbal ang kiniklaim nila na approval ng city government. Hindi namin naman in-honor yun. Sa Pigasbahin, gipahibaw ni Colonel Soriano nga dunay 8 ka mga kawatan ang ilang nadakpan atol sa sinulog Grand Parade nga pasakaan og kaso. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bistak.